Istong Rapon. Si Istong agapuhon, wala intang makaeskwela. Kay lagiway trabaho, o wala sa makasawa. Nakahupong na lang siya, maningpalad na lang siya. Nilarga sa Manila siya nilarga. Gamay putos ang iyang dala. Dito sa Esquatir, ang Pinoy niya. Lisod 1D1 ang iyang sistema. Nakasulod siyag trabaho nga illegal, delikado pa. Nahimo siyang drug pusher, nahimo siyang drug pusher sa Cebu ug marijuana. Natiklo na disgrasya, idala sa Muntinlupa, 20 anyos ang sentensya. Dito sa bilangguan, sa sulod sa iyang silda, mga adlaw gipalabay, lawas gipatik-patikan, o gidruwing-druwingan pa. Pagawas na ni Istong, daw maton ang hitsura. Kung maghubo sa sinina, lawas daw karatula. May tato nga dakong bitin sa bugan og sa paa. Sa likod may agila, sa dughan adunay krus, may Ginoong nadupa. Kapait di ay kung mabilanggo ka. Sa trabaho ay mudawat, kay lagi na priso na. Kung ikaw mamisita sa naibgang dalaga, isnabon lang intaan siya. Kung makita ang tato sa kalawasan niya, si Istong sa istorya, sa bukid na lang siya, mananom og marijuana. Preso lang yapon.